Kabaw nga nakalimtan pagkuha sa tag-iya samtang gipaliguan sa suba, gianod sa kalit nga pagsaka sa tubig patay. Atong sayran ang detalye sa report ni Chelo Valiena. Patay ang kabaw human na anod sa naghaguros nga tubig sa suba sa barangay Santa Agida, Pamplona, Negros Oriental kagahapon sa udto. Dito na nakita ang patay nga babaeng kabaw sa barangay Simburio, Pamplona. Mga 1 kilometro ang gilayon gikan sa Santa Agida. Matod sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa Pamplona, gibiyaan sa tag-iya ang kabaw samtang naligo kini. Apan sa wadamha, kalit nga misaka ang tubig sa suba ug naanod ang kabaw nga way usa ka tuig pa ang edad. Hilabihan ang kaguol sa tag-iya kay bag-o pa niya kining napalit sa balor nga kapin 15,000 pesos aron unta makaabag sa iyang pag-uma. Samtang stranded sab ang ubang motorista o residente human miawas ang spillway sa tubig sa suba sa barangay Santa Agida gihapon. Pasado alas 4 na sa hapon sila makalabang human mius-us ang baha. Sa lungsod sa Basay, pipila ka kabalayan ang gibahaan human miawas ang tubig sa breakwater sa suba. Waray na samdan sa maong hitabo. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Palitang Bisdak.